Hagan, tig mga naong akong mga bisakupan. Mga lisngag, kailang mga ilong, oh. Guys, ang ilong nga mga gagmay ng dagko, ang mga dagko, sangkot ka nga dagko. Pabitbit ni Lia. Nagalimbit ako, oh. Unsa na ta? Chinilas dito, buhay probinsya. Buhay probinsya, ikaw dog paubos. Buhay probinsya. First time din na mo makaanak diyang dapita mga bayot no. So akong mga anakins kay lagi gusto mo uban. So first time po din lang mag-uban din nakasugamak sila sa dala na perting daotan. Balikan lagi mo ni Papa, babalikan mo. Tramo naman ang mga anakins mga maninay sumamahaw sa dami diyang dapita mga maninay no. So magpabukid sa mi karon diri sa mi mag-explore sa bukid kay lagi among mga anakins si panggutom na daw sila binaklaya so diya mamahaw sa mi so pinubrit sa namong sudan mga maninay no. So naay hotdog, itlog, di na mawala mga maninay ang hotdog, itlog uban gina sila permi. So gidugangan na lang din og bihon, so napaday ginamos o di ba? Naipaparat mga maninay ba so ingana ginan sa bukid mga maninay oy lami gi ka ng ginamos mga maninay saon na lang di na mawalang ginamos din sukaan silihan o fights na. Birada na mga maninay. Guys, help me. Look at this. Help me, please. Nabi to dili ko no papagsik kay ang ano ba kana kuno to nga blade gamit. Gamit. Blade ganang blade nga wan? Para patay ba. Dili kay focus akong video mga bayot diyang dapitan no kay lagi walay gahawid sa akong kamera din diyang dapita pertis ang bakilira walay kaplastaran so ingana ra nang sitap sa akong mga video mga bayot. So namaklay na may mga bayot pauli na may kay lagi humanami sa among kutang nga napulo ka karton nga among harvest na buwahan. Lisngag ang mao nga ilong. Apel ko ba? Makakwarta ta pero ginoo ko. Kapoy. Kapoy. Ha? Rambutan? Pwede ta manguha. Tuh, dagan kayo. Ini tak nak buat ni. Kuan pag baklay. Si Jongjong ipahapit na imong reject mek. Ha? Ya dudong abon. Si bakla ipahapit dana. Wala ya. Gahapon la ay kay may diri gahapon ako ra isa. Kapitaan ba ako mga iro? Ha? Ang sinala ni padayali ko. Kun ba ganto niya? Sayo. Mama, pwede ka na. Dito salod ka. Dito sa salod, saluran papa ganina. Kau. Naman sila Edgar di ay. Ha? Naman sila Edgar nagwano sila nagwano. Managar? Mana? Nagrantag kay dili ila pako. Ay kang kuan bitaw sa kilid. Ila kay kuan bukag. Bukag bitaw ila. Dali ra tanan? Parher bukag din do ka bukag. Dago pa nga bukag igong isa ka tao. Say thank you blade. Gablay. May kabak na. Bakit katungkuan. Sumo din na tanan nga lansunis sa mong harvest mga bayot.
Ay tad diron. Nanghatag na din I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd go, but do you now? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You never